Department of Social Welfare and Development 7 nagsugod na pagpangapod-apod og tag 2,000 pesos upo sa Uplift Financial Assistance Program. Detalye ni ini mong balita sa nato pinagi sa pagpamati ni katrupang Almi Mata. Live report. Yes, sa gipatinaw ni DSWD Field Office 7 Director 4 Shalane Marelosero nga usa lamang ka benepisyaryo matag panimalay ang mahimong makadawat og ayuda ubos sa Uplift Financial Assistance Program. Mato de Lucero kini magamit bisan pa og daghang pamilya ang nagpuyo sulod sa usa ka balay tungod kay panimalay mao'y basihan sa pagpili sa mga benepisyaryo sa programa. Gipainumduman usab niya ang mga kwalipikadong benepisyaryo nga kinahanglan sila personal nga nagpuyo og anaa sa maong lugar sa panahon sa payout aron madawat ang ayuda. Dugang ni Lucero gilauman nga mahimong mas paspas og masayo nang umaabot nga pagapod-apod pinagi sa paggamit sa point of sale o POS transaction. Kagahapon nagsugod ang DSWD7 sa pagapod-apod og 2,000 pesos nga financial nga ayuda ngadto sa benepisyaryo sa nagkalaiyang bahin sa Sugbo. Ang Uplift Financial Assistance Program usa ka programa sa gobyerno nga nagtumong sa paghatag og pinansyal nga suporta sa mga Pinoy nga naapektuhan sa pagsaka sa presyo sa gasolina ug mga batakang palaliton. Gibayad ang mga benepisyaryo sa tulo ka grupo, mga benepisyaryo sa 4-piece o walang gutong programa, mga kabus ug near poor households ug mga low income workers ug ang ilang mga pamilya. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas, inumog sa Thona Plus Gold, alang sa nakahiusan Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa, Almi Mata, XFM News. XFM report. Sunphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.